So hello guys, welcome back to my YouTube channel again. So this is Kuya Renz. Welcome back lagi. So for today's vlog guys is maadto mi sa kuan, sentro sa California kay nako ni vaccination sa mga bata karon ang edad grade 1 to grade 6. So ag-ahong ko ang mga cousin ang mga pagumangkon dayto o nasa job mo ko. Ang mga pagumangkon ka na bilong mas sa kuan na grade 1 to grade 6. So ag usa is grade 1, ang usa is grade 4, ang usa is grade 3, tas hospital ag usa. So karon is magpa-vaccine mis mga bata. So ato lang susihon kay gay nang buntag na kuno sila nag-start. So ingon nangungutan ako sa mga parents uban nga napakunoy vaccination kuno unsang mga alauna. So karon kay launa naman sa sakto natin pod. So ato lang mga atangan dito guys, usay po sunod panghitabo kay manangin sa nila guys kung pwede ba po mag-vlog dito. So see you later. Bye bye. Na mo ni siya injeksyonan. Injeksyonan mong lubot kuno Joy. Dito na sila magpakuan, magpa-inject kay mahadlok kuno kay sakit. Yung mo ra pinaka kumigas. Inag-inject mo smile ra ka ha. Abi isa ka adlaw. Gamay ra man. Wala man na Uma naman. Gamay ra. Gamay ra mga bata ron. Luwag. Luwag. Ayaw kuan. Tugas sa ng profe. Trace. Ayaw Ni Nilo Bachin. kiyo kay makuha ng dagom mato kay tama. Ayaw diskutan kay. Babali ag kuan. Iso na siya Nilo. Ay, iso na siya. Ayaw luwag ha. Ay pangusog. Ayaw luwag na. Uwa pagani matusuki ning likskuhag na ka. Ay, gluk dai. Ay pangusog. Mana ay. Dot lang. So karon guys, isa man ay nagpa-inject gara ng nujag usaluela pod. Kaduha day guys kanang sa kilid, sa right ug left, grabe no. Sa mga bata di ay sa mga babae ra di pwedeng laki. So muna sa inject. Na siguro bagyo guys, kinalain nas panahon man jud na. Kabang inas panahon. Ha? Dagom ka adyo. Na siguro bagyo. Glupad na lang. Guys, bagong seedlings nila sa taong murag kanang po sunod lang business so no. Baong tanong taong karon guys is nakita na to nga magluto. Pagkahuman og vaccine guys sa ang umangkon is ni nagluto na lang kog pangpanihapon para dud maset nag ato ang mga kaluluwa ba kayo magkarak luto og sud ang pangpanihapon nga gabi na. So
You know, mga Pinoy is late kaadyo. So manang nag-set na lang po ko pang luto guys. Nagluto na lamang ko dari pang panihapon para ang atong mga kaluluwa unja ma-set up na, di ba? So ang lutoon karon is adobong batong. So adobohon lamay na guys kay oy kaning batong guys is gikan jud kanang kung anday sa mga teacher sa California is murag silbing guys ba ilang feeding program sa mga bata bitaw nga every pass ng module. Pila sa pila kilo? Baboy, ba? Baboy. So karon is maghuwat tas kaha guys kay mo init kay magluto lagi ta karon kay. Imagine lang po na guys, ma-set na nag-abot sa ang mga so nang samtang gahuwat tas kuan guys, hari sa kaha mo init ato nang ipainit sang kaha kay para jud mo lamig gadong kuan. Kaya naghumas og kaning kaha is mainit na siya. Ato na pong painit ng mantika para ang kuan ang result dito is mungga pa nitong hala lamig ka na bitaw sa manang ato sa huwaton siya guys mga minutes siguro pod kay di kay pala ko nagkuan guys ito sa ang pagumangko nagpa vaccine baira man day ko no so walay laki kay pang matris ako no nangutara po ko wala pa amo day ay nakay matris tayo buhing na so nang magbuhat ko dari guys ito ang luto kay so see you later laman makuha nagkahaalaman ni kuan pa ang mga clip bitaw char see you later. So maabot tayo karon kuan gigat ko ni hapit ta bug ahos guys kay lain bug adubot tay ahos tay panakot ba. So dire ko kunya patug. Ano na ning ahos. Mo na ning ahos ay kando ta pisuho na ha. Pisuho ning ahos ni pat lang jud ko. Sini na. Highlight na. So ato nang ilunod ang oil. Kaya na nagkuan nagkadyo nagkaha. So tayo na. Diyan atong painito nag-oil guys kay lain pag gaadyo di painito di kung ay magkala-kala. Nagkala-kala nagkaha guys. Anang gilunod nagganang kuan. So la karabi so nako i-share ninyo guys ba. Karon na jud ko naka-try og ngayon luto guys. Sa dos bahay sa una kadto ko hindi luto. Karon jud naka-luto kay ahat kay wa man yung mga kuan mga bata diri way kauban jaman ang akong tibantay diri ja ako nang pahimong rog mid kintahay pod ba char. Mid nga way ayo. So akong silbi guys baka nang nagbantay ang po yung luto nila so mao nang luoy pod. Yan so. Ato sa ning painito ning kuan. Oh well anay well. Ato ning paguro ning kaning kuan ahos para mahumot-humot ba humot kaadyo lagi kami nawon naghuman ilagay na yung ilagay na yung batong kasi pag hindi ilalagay wala tayong lutuin bitaw guys oy asa ning pahwato ning ahos ug maitom-itom na before ilunod ang katong batong kaya aroma kasi ang silingan mo tagaadyo ano bitaw sa man nagiluto nimo doy of course ang pambansa diba ang pambansa so ito na nang lupad na ang batong So karon guys is magkuan ko magtak na lang ako ginong rice cooker kay rice cooker ba diri lain na pagpanahon sa burnout so magtak na ko ron kay sa burnout limbaroy na wat paspon sa ta manang asa magtak ang sa puog kuan ginong para mura rice cooker ba ya so manang DSP always injag
Burn out. Nakatak na ta guys. So, ato lang hutmaton ring kuan. Kumuloto ring kuan batong nato karon. So manghugas ako dere guys sa taod-taod. So karon bisig life ni Reniyo. Oy, maramag napaduma. Tugi na. Bisig ka adto ron. Uy guys, nakalimutan jud na ho. So nagpasalamat daay ko ni ate or Ma'am Mirian nga naa sa laing nasod. Nakalimot jud pud ko guys ug taga-asa si Jada pitong nasura pero nagpasalamat ko Ma'am Mirian. Pero na siya pamilya guys dito sa Pilipinas. Kuan ako no sa ihatag na kuno so. Hello, grabe ka bongga guys. Tagaan ko na kumiyag pinaskuhan, char. So salamat ka dyan mo, Ma'am Mirian. So all man na ikuan guys, i-attach ang iyahang channel sa ang description. Palihog lang kog support ni Ate Mirian or Ma'am Mirian para po magsinuporta ay ta guys. Kita-kita ra ba dyan po, diba? So magsinuporta ay ta kay ulit ta magtinabangay, way mo lambo, diba? So salamat ni mo Ma'am Mirian og taga kuan man. Sure. Salamat ka adyo Ma'am Mirian sa imong kuan pinaskuhan nga sa sadyo. Salamat ka adyo murag agahon kasin-kasin ro ning bukhad pud ba murag padung lutuon. So salamat ka adyo. So karon is kuan na guys. Nagwat pa kog kuan gari sa siga isa do, huy pa do. Tarong ang hujop. Kanang tarong ang hujop karang mo nag-blow makag cake diha. Kani siga. Tarong apo diha. Ana ara ay pagurag mag-blow kag cake. Nahinaya ra. So ato sang ilok tan-angon guys piti kasi naluto na ninyo na pagod na unsa nito naluto. Atong i-check sa ni kay mukha sa batong do. Hawa do, pasok ka riha. Mukha ng batong do de. So, ito na yung butangan ng along. Ito na yung butangan ng kuan. Adubukon man eh. Sa butangan, ito na yung toyo. Charot. Toyo. Butangan na po yung tubig gamay guys. Para ino naglami-lami po ba na ah. Nagibutangan ng toyo. Hindi na butangan ng tubig. Muna yung sekreto. Butangan na ito. Magic Sarap and una di ay ang Mama's you need Mama's basta ginamoto ni siya tak char katulo pag tak sa katulo kadaghan ka aso kadati sunod ang Maggi Magic Sarap ang Magic Sarap all in one di ba all in one na natanan din ni nanani. May problema tak. Lamig dyan ito ang utang rondo. Mukhang kagkuan doon ay kuan. So, di na ba itong asin guys? Kasi parat na katuyo na ba dyan kitimpla? Wasa og tubig do kaw. Kung aha. Gamay. Bawag sakto ba ni Pug guys? Uy. I don't know kung sakto po ni. Bahala na ka muna ang judge. Ito sa ning palaton si Dja. Go, laban. So karon guys is mga pisa mi sa mga kase ng mga mapagumangkon kape while pato sa suwaji sila man kay ila pud siya try to naho tong so nagkape mi guys while watching volleyball nagkape mi while watching volleyball sila ragunag mga abat. Uy bisoy. Okay guys, murag loto naman si Rune siya guys, kaning atong batong karon ha. So aso naman. Pugasin ang mga plato ha. So luto naman si Rune guys itong batong ha. Dali puglasa, murag malipong surog na. Ang dilawan sabi kung sakto na ba? Sakto. Okay. Ka? Sakto na. Hotdog. Amay imong kwarta kay may hotdog. Kana imong utin may himong hotdog. Batong intaon. Batong intaon. So maura to guys. Thank you so much for watching today's vlog. So before ko mag-end, salamat dahil ni Kuan. Seryoso rin ni Kazo. Salamat dahil ni Ma'am Mirian at nasa nakalimot ko alam may i-shout out next vlog kung taga-asa siya. So, salamat kayo Ma'am Mirian. So, mara to guys. Salamat. See you for the next vlog. Bye bye.
Amping ta kanunay. Paliya.